Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kani. Maigsuon maghinuso kita sa atong mga sala aron maandam kita ni pagsaulog ning santos na misa. Lord have mercy. Kain ang land. Praise with your fire, heal with your touch, and every blood and call upon you now, oh Lord, have mercy on us, oh Christ, have mercy on us, oh Lord, have mercy on us. Kalawni kita Dios na makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Tugadali sayang mga tao, inisayuda. Ginoon is langit ng hari, is Ama man makagkagahon sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagdaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong sa Kristo, bukong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuto sa Amahan, dawata ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang labing halang tunog, Kristo Kristo. Upang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka Aman. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga naas sa mga langit, ilhununta namo ang Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubusyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamahanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinuop sa usa ka bata, sa iyang gingharian diha kanamo. O sa pagpadangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod pala.
Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ni ana kaadlaw sa pagawas ni Jeroboam sa Jerusalem. Ang propeta nga si Ahiyas nga taga Silo, gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti, ug silarang duha ang diha sa kapatagan. Unya gigisi-gisi ni Ahiyas sa napulog duha ka bahin ang bag-ong bisti nga iyang gisulob. O giingnan niya si Jeroboam. Dada ang napulo ka bahin, kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingarian gikan sa kamot ni Solomon, o gihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David, ug tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa pinimalay ni David, sukad ni adtong panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, Pamatiya ang akong tingog. Dili ka mo magkupot og laing Dios diha kaninyo, ni magsimba ka mo og Dios nga langya. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, Pamatiya ang akong tingog. Apan ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog. Ug ang Israel wala mo tahod kanako. Busa gipasagdan ko sila sa katigas sa ilahang mga kasing-kasing. Nakalakaw sila subay sa ilang kaugalingon, mga tambag. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, Pamatiya ang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay pagkamangon ko ang ilang kaaway. Batok sa ilang mga katbang, ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Pagkain ang Diyos. Hallelujah. Pagkain ang Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Pagbasagikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tero ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea. Agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini ug natingala pagayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Aniya nakita karon sa kalimang simana sa sulod sa tuig ug sa atong Ebanghelyo maigsoon atong nadungog ang pagpangayo ni Jesus sa usa ka amang ug bungol. Sa katong nag-eskwela pa ko usa sa mga akong na mahinumduman sa among mga subject na ngingon nga ang tao is a social being, di ba? Or gingon pa a social animal. Ug sa pag-explain ni sa ako ang mga teacher ningon nga ang tao capable of relating with others because of the dimension of being a social being. O kini tinuod ni mga igsuon, no? Kay ningon ba no man is an island, di ba? Dili jud mabuhi ang tao nga siya lamang, kundi he needs others or she needs others para siya mabuhi. Pero mga igsuon kung atong nadungog ang atong ebanghelyo karon, usa ka tawo nga ingon natong naputol ang iyahang pagka social being tungod sa iyahang apan. Because part of being a social being is to communicate with others and to listen. And that is a kind of connection. A means of communication is to talk or to converse or to dialogue with others and to listen, di ba? Kaya kung di ka paminaw, mayroon kang wala man na siya ipaki. So in short, murag naputol ang nyuhang connection. Ug nga to ang naibanghelyo karon nakita nato o nadungog nato na sila na itaw nga bungol og amang. And thus, he was a kind of cat with others. No walay tulay para magstorya o magig-converse sa uban. Ug mga igsuon, kininindot kayo nga pamalandungan mga igsuon. Kay when we don't speak or even we don't listen, we become isolated from others. Diba? Usabi na sa ato ang mura og defense mechanism. Kung dili ka ganahan sa tao, dili nimo siya istoryahan, tinuod, or dili gay nimo paminawon, di ba? It's an act of cutting relationship.
How much more maigsuon kung kini wala gituyo, kung dili kini inborn. Pero maigsuon, gihinindot kayo kay naay mga tao na nagpakabana na iduol ang bungol ug amang ngadto kang Hesus. No, sa pagpamalandong nini is we need others to be healed. No, kung ayo ato-atuan lang dili gyud kita pwedeng maayo. And it's a kind of a community act nga kung naaday magpakabana naadyoy maayo. No? We become not indifferent but we are involved and proactive in this healing. Sa alain pang pagpamalandong na to maigsuon ang nakanindot when Jesus saw the action of the people na naay bungol og amang nagiduol sa iyaha ang gibuhat iyaha sang gipatakilid or iya sa giingon pagali iyaha sang gipahilayo sa mga tao ug digto na ayo. And kini nagpasabot og nindot kang imahe maigsuon that if we want to be healed, we have to be intimate with God. There is what we call silence and intimacy. Kung ganahan ditang maayo sa ato ang kabungol, it's not only about physical deafness or mute, but sometimes daghanig naong ang pagkabungol ug pagkaamang. Amang ug pagkabungol sa tingog sa Ginoo. Or nahimutang bungol sa mga natong pagpakabana sa uban para nato. Or even kita nahimutang bungol og amang sa ingon natong forgiveness or even sometimes our way of life na dili na uyon sa pulong sa Ginoo. We shut our hearts, and when this heart shuts, our ears and our mouth follows. So mga igsuon mani nakuan gi palayo ni Jesus og didto giayo. It's a gesture that healing is more impactful or even more deeper and effective when we heal in silence, when there is an encounter with the Lord in intimacy. Pero usahay kitang maigsoon kung ganahan tang maglagot, i-post dayon sa social media, naglagot ko. Murag ang tibuok kalibutan, murami noog, nakahibaw na naglagot. No? Dito mo burst out. No? I don't know kung ing ana bata, pero daghan kong nakita ni ana. No? Or sahay, dapat jud makaibaw sila nga naglain ang ako ang pamati. No? But Jesus is encouraging us to look at that healing is more effective and it has a deeper sense of effectiveness when it is done in silence, when there is intimacy, when there is encountering with the Lord. Di ba kung kamo kansa man ng hospital or kanang niagi og operation, di ba ang healing, ang pagpaayo is dili sa pasudlan o sa kwarto para maayo. There is a kind of pause, a silence, or even withdrawal from the noisiness of the world. Kung mga igsuon, mao sinigipakita ni Kristo. So ang pangutana, kung kita naa sa kabungol, no, sa pagmaymay sa kaayos sa uban or sa pulong sa Ginoo, do we make it in a silent manner? Or basin ato alang gipaminaw ang atoang kasaba sa atong kalagot, no, sa atong pride. So maigsuon ninduting pamalandungan. Ug lain pang bahin maigsuon the gesture of Christ nagiingon diri nihangad nihangad siya sa langit ug nang hupaw. Nindot kayo sa ni siya na imahin kay ang panghupaw is a kind of connecting with others. Nang hupaw siya, kay nakita niya ang sitwasyon sa tao. But, kini ang it's an action of care.
no na gipanumbaling sa Ginoo ang iyahang kondisyon o sitwasyon. And later on, that person was disconnected with the people around him because he was mute and deaf, became restored. Naayo. Ug wala lang siya maayo kung dili nahimo na siyang tigpamaba sa kaayo sa Ginoo. Kay giingon pa ni Kristo, gipinahan sila nga dili manugilon, pero ang sa gibuhat nanugilon. Ug sa iyang pagpanugilon nagpakita na ang Ginoo di ay ni ayo kanako. Maigsuon, this is also a story of an encounter of the goodness of God. But dili man ta maka-encounter sa kaayo sa Ginoo kung kita mismo sirado ang atoang kasing-kasing. Pero ang pag-abli sa kasing-kasing baya, dili dali. Kay naay risgo. Kay usahay kung muabli ta sa kasing-kasing, makita ang atoang kabati. Usahay na atay mga comfortable action or even behavior na dili maayo pero komportable ta. Pero when God invites us to open, usahay mayagyag na, makita na. Ang usahay di ta komportable na dawaton ang realidad sa unsay makita. Mao na ang pag-abli dili dali pero makaayo. Pero nindot kayo na siya og bunga. Mao nang maigsuon ang awhag ni Kristo efata. Ang pag-abli dili dali. Mao nang kinahanglan tag grasya. Kinahanglan tang mamalandong. Kinahanglan natong ampuan. Kinahanglan tang muduol ni Kristo. Ug usahay kinahanglan tag uban para kita maayo. Kung kining tanan atong ikonsiderar, ingon man nato ang usa gyud sa mga words ani is the act of surrendering. Ug usa na sa mga pag-abli, kung kita mo surrender, we become vulnerable but we become open. Mao nang naay risgo pero naasay nindot na bunga. Sumaigsuon sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut ato aning pamalandungan na sa ato ang pag-abli ni Jesus, unta ablisad ang atong kasing-kasing sa iyang makaayo nga gahom. Amen. Manindog ang tanan. Mabasa nato diha sa Ebanghelyo nga si Jesus mitubag sa mga panginahanglan sa taong bungol. Puno sa pagsalig magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan aron tagbawon niya ang atong mga panginahanglan ug miingon kita mahigugmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga sakop magmadinawaton sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Magmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga dalunggan o mga kasing-kasing mamahimong abli alang sa mga hangyo o yanguo sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Magmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagtabi alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Magmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol o mga amang madasig pinaagi sa pagpakabana o sa kaayo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Magmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine, magampo kita sa Ginoo. Magmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
magampo kita sa Ginoo. May mga amahan, dungga ang among mga pangabuyo. Nga ang mga nangamatay mupahulay ng malinawon og sila nga nagbangutan makaangko na og kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. May mga amahan, dungga ang among mga pangabuyo. Tunay nga amahan ayuhang among mga pagkahakog o himuang bukas ang among mga kasing-kasing sa pagdawat sa mayong balita sa kaluwasan. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagkapamaraking sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan makagahom sa tanan. Dawadon na ta sa gidawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagdaya bagimaya siyang galan, alang sa mga kapuslanas tibuk niyang santos nga simbahan. O Dios among amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing o buhi nga pagtuo nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himo kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanina. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ipayo at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mata. Santos na mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matayong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita. Ug busa nadasi kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, isa kagahuman, puno alangin, kita sa imong himaya. Hosana, Hosana sa ngainas. Daigud ang nagagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mong espiritu ro pagsantos si magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat ang ingotanan ug kan-a kay kini mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawat kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Panluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo
pinaagi sa imong krus ug pagkabanakaw luwasa kami Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan na muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawami simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usabong maigsuon na nangamatay, malaumon na mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa manato gamito ng mga pulo nga gitudlokan nato sa tuang manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maliyos sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay nangyarihan ang gakubot ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Panasap ka Ipakita ang timaan sa atong panag-inisyonay, panagdait. Kudarusan Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka kanamo. Kudarusan Diyos nga nagawag ka
sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalingan. Kinimang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, hapan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, among amahani ni Santos na Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño anak ni Maria nga Birhen, mangitaunta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga makapimuot kami kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among unahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo. Amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among makasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot. Kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma. Alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami. Ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan, tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa may binantayon nga kaligdong. Pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamuboda sa
panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Pangamuyo ngadto kang Senior Santo ninyo sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsali. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among mga kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kun kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among makahuyang mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senior Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo, himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o ginabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka Ug manalangin kanyo ang Dios na magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!